Mga residente sa Tingo, Bandawi City nga halos wa pagani makabangon human miigo ang bagyong Odette, nagatubang na sabog laing suliran. Kini human maugdaw sa sunog ang kapin 150 ka mga balay Sabado sa gabi. Ang report ni Nico Sereno. Daling naabo kining nagsikit-sikit nga mga panimay sa Upper Tingob Neighborhood Association o Sitio Utnay sa sunog nga hitabo pasado alas 7 sa gabi ni adtong Sabado. Napaubo sa second alarm ang sunog nga milanat o kapin oras una na kontrolar sa kabumbiruhan. Nagsugod ang kayo sa balay ni Felix Amodia kansang hinungdan giimbestigahan pa sa pagkakaron. 1,050,000 pesos ang gibanabanang danyos niini. Ang sunog miug daw og 152 ka mga balay. Halos nahurot ang tanan nga mga panimay sa mga residente sa maong organisasyon sa miigo nga sunog. May 12 ka balay nga nasalbar gumikan sa nag-uwang nga basketball court. Ang dapit utlanan sa tingop ug pagsabungan maong may uban nga sa silingang barangay una mihikling. Wa pa gani halos maka-recover ang mga residente human sa miigong bagyong Odette karon laing trahedya na sabang ilang giatubang sa pagkasunog sa ilang komunidad. Problema karon sa kadaghanan kay halos wa gid sila nasalbar kumikan sa miigo nga sunog. Sa pag-igo sa bagyo, si Al nagpaatop unta dayon human palira ang ilang scene apan karon mas dako ang iyang problema. 8 ka pligo nga scene og 2 ka plane nga kuan mo ra kung napalit sir. Motive 4,800. 4,363. Atop na gyud. Nasa man agianom sa kuan lain na sa nga kuan. Ana. Wala tay mahimo. Timbang lang. Ang kayo kay naaman sa kwarto gikan niya ibabaw ba. So ang kayo sa ibabaw siya nag-agi dili sa ubos so kung tawo masud kasi mong balay matagakan ka sa mga materials nga mga tagak. Kadaghanan sa mga residente sa duha ka eskwelahan sa tingop ug pagsabungan temporaryo nga ni-evacuate. Ang yutang na apektuhan privately owned ug kaniadto nag-abang ang mga residente. Misaad ang syudad ingon man ang barangay muabag sa panginahanglanon sa mga nasunugan. Puro biktima sa bagyo pero ningkamot na tagay sila, wala nga sila magsige hasos gobyerno. Pero karon naman sa sunog. So muna atong kanos barangay kung sa itong mga hatang ayuda kay patawon makapalit lang mga atop. Nahitabo sa barangay Tingob ug sa pagsabungan nung dunay mga mabuhatan siya og dry hydrant nga which is dugay na kay kung nangandoy no nga kaning mga lugar sama niini nga di kasud fire trucks nga mapadaganan gyud nato. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.